Sama na. Mayong buntag diri sa Pilipinas. Mayong gabi sa uban nga lugar. Mayong hapon sa uban nga lugar. Unsa pa nang mga lugar ali ay. Wala ko kay bawa basta kahit mga lugar nga nagkalain-lain dapit sa tibuok kalibutan. Mag-istorya taon sa may istoryahan na to ano? Maghimo ko ng vlog. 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 Ala sige. Maghimo ta dugay ra man taning ano apan wala man mahinayon karon testingan og mahinayon na bagyo mo. Unsa toy topic ang panahon sa kaniadto. Ako karon senior citizen naman ko. Ako ning istorya sa unang panahon kanang bahan-bahan ng mga uyab-uyab ba. Lahi nagid kaayo sa kaniadto kaysa karon. Oh, man nagiingon sa una sa among panahon nga miingon tong mga katulangan pagyod, miingon nga moabot ang panahon nga ang babae ko no mao may mga mang. Nga ang lalaki ulat na lamang. Nasta tinuod man yun pag abot aning mga kayma. Unya sa unang panahon sa diha nga ang babae maibog sa lalaki pastilan pertigyong pugong-pugong yun kay mahadlok man nga maingnon nga mo mangulitaw kay wala bi katungod ang babae mangulitaw sa laki no wala ay unsa mangulitaw mangdalaga unsaon pag-ingon wa gyud ako sa una na ako'y crush pastang ibuga makit-an gani nako buto-buto din ako dugan buto-buto pag buto-buto na kulbaan ang pagkita ako kusam ni kulbaan man ko aning kita ko ang tawhana unya kasi sa una naamon ko'y kabayo nya ako farm ra gud me darom gani ko darom bisag trabaho sa laki kong trabahon di sa diya mag-abot na itong pagalingan sa mais kita ko sa kulpaas kung lughan niya murag manginit pa ingon baba niya galing kay babae man tadi ni ta kaingon akulat na lamang di lang po ko pahalata nga niipog ko amo na to nga abot ang time nga ay nagkigila-ila na ko kay itong tawanan si tutok tanaw ano si tutok ang tanang ko sa akong so nga na si tutok siya naibog na nimo ha naibog niya kung ang babae sa una magulat lamang ang kay karon ang laki na may mulat sa una kung maibog ang laki ipaagi gina sa harana ang harana sa una sa kapanahon niya na samtang lang higda nami kay naamag ko'y mga igsoon mga dalaga pod kay kuan ba mi atong panahon na kuan mi kadalaga upat niya ang usa na narbaho tulo mi nabilin sa balay unya usig ng iro ano ng iro usig sa iro pating kuyawan na mo santo naman lahing kuting-kuting tang ikaw nagpauran ang arana maroon siya karon sa mga nindot ta papugtingog ano to nga si mama pod kani ako pong inahan piti pong lami apod kay pagkadungog niya nga nindot gani manganta iya gigmin pukawon nga bisag wa gud matulog patulog-tulog pud mi kay ora pud mi nagpapresyo ba kay magigat-igat niya na bunuton ra ba yung bugan yun inaton ya inat mo kinto tal dili madalag kinto kay ala ibirahon yung pingas babaw mo to nga pukawon niya siya may nangarana atong pasakon ingon po ko nga ha sakon mo siya ako'y abri mo tag-abri ako sige pag-abri na ana kuha din dagkot yun sa umama sa suga di lamparilya tigas kay huwag kurente ning bukid dagkot din sa pagdagkot niya dong saka mo diri dong ano dyan dong ari saka mo biidya nang harana mi sa imong dalaga nang kami ato duha man mi ang kanin mong isog yun mong sokol o kinantahay duha mi kabok dalaga ay pasaka ng mama kami po mga babae nga mora pong kuringking nag-ilis po mi dali taon kay may suot kay matulog baya magabi magkagisi-gisi baya kagidlay lang baya niya pagka ibaw nga naay mangharana mangipasaka saka po mi pagsaka na nila nag-ilis pa paggawa naman, dyan gawa ng mga dalaga.
Yung biidia, bipod, si. Tamayato ninyo. Butang na yun sa akong mama ang suga, diya tunga sa salog, mga kawayan. Ang mga laki po, ng lingkod po, 5 sila po. Diya po sa lantay, ng lingkod. Man ang probinsya yun. Ang lingkod, na. Oh, ingon si mama. Naaman to kay budbuday nga tik-tik. Ingon. Tagay sila, kay masagwan yung mga panihapon. O, sige. Parte nagkuwas bit budbud tik-tik. Ay, murag bukton. Ingon, nagkuha ako ng baburanang. Si Mirma may naghimo na. Ayan. Sila siya, patang kahiya pa ni budbura. Mura das kantang magsorban ba, budbud niya pating hiya. Niya. Mauto nga. Kaon sila anak niya. Pag magkaon, painom na kong tubig, tagang tubig. Inom tubig. Inom Daibi, inday-inday po to. Dugay, nag-ila-ilan na, wala na mag-inday. Niya mo to nga. Inom sila tubig, ginantahin sila. Kantang sila mayo. Wa pa to sila kay balonga. Manganta ba siya migtuda? Mauto nga ako mag-ibernati atug-atubang ko. Kay kaning akong manghod po murag magpahiko-hiko mapunis siya po. Ako'y ipaon. Alas, sige, paon. Paon na. At Diyos kay paghumanlag kanta mga laki. Kurot sila kanta 5. Kuha bitaw ko sa akong sista. Kay kamao man po tagamay God yan na. Pagkuha bitaw na ko, kanta niyon ko. Bastang kulbaan nila. Kulbaan sila kay perti man namang kinantahay. Siya bilib ko aning imong dalaga nang. Di na may musukol ni kinantahay. Dito na nagsugod. Pagkan misita ko Domingo ha, ana dayon. Misita ang laki sa Domingo biya gyud. Or Sabado, ana. Ang babae dili makurat na sa balay. Lahi na karon nga ang babae na may mamisita. Oy, naunsa naman Nabali na yan. Labi, 1960 pa to 19. Ang babae karon nawa na 2000 na. Maunay mamisita, maunay dito'y mangagad. Kung saan naman na mangagad naman ang babae. Ala, unya, buting paita ang bulaki po, padiki-diki po, padiki-diki. Manay panahon ko nga. Ang babae, maunay mamisita mo, manay panagnaan po, managyon. Mataon, nakauyab ko. Dali-dali, sa Dewgay Diliitas on, nakauyab ko. At Diyos, pagkauyab na ako, ito kong uyab. Mahangyo, mamuhaw. Nya kay hadlok mangyog ko. Magpahaw kay makita niya. Sumama na, bukan yun ko patang. Mahasi, yun sa among ginikanan sa una. Kami mga anak sa una, mahasi. Dako mi pagtahod sa among ginikanan. Mahasi, yun mi yun. Makasala mi. Sige, kitsig-hangi yung pagkaragod ko. Kaya uyab naman ta. Ingon pa po. Koy, kita pa ko mama, bukan ko ni. Lagi ito nga. Ingon siya. Yahok lagi ko. Murang diya, higay mo sugot na unta ko. Pero, hindi lang yung koy. Rastri lang na, mama ron naglili. Patay na. Kaya ato mis balkon na namin ko. Wala yung sugot, bahala. To siya kawagin to. Kahawak akong uyab na ako yun. Kaya siya, di man ta uyab. Bahala ka, di ka uyab. Basta kaya. Kaya min kasama niya, mga sawa unta to siya. Ang problema kaya di man sugutin mama na ko. Kaya nga naman, butang hirom dito ko no. Ilig pa uli, ikan ng bisita, mga saging agian, pangkaratiyon. Kaya black bilter mo ko na to. Tuwal mga saging, bali-bali, wala na. Pagkaugma, dungugon na yun nga, wala na. Ang ikan na bisita. Dito, ng mga saging, mga bali. Suko dito, tupang kang Mirma, mahana sila. Naingan po ko nga, bahala, pag-ulit ka niya, wala po kong masugo. Sama pa mga sawan, totoo siya niya, di masugot ako mama, yun. Kay pagita laglain, ayaw na. Kratis. Kratis yan, kay kratiyo niya, kuno ko yung maminyo, may patay na. Na diha. That's the end of my story, life about my teenager. Ilyang Okibor. Ilyang Okibor na. Lingkod no, ipabor. Okay na. Mauna na. About my story. So, daghan kami mga kaagipod nga perting kuyawa. Pero, niya na po na. Sige. Nga ungo-ungo. Mag-ungo-ungo niya ta. Sige, bye-bye. Bye-bye you.